gunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw o bulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maghinulsulo na kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon ang atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan og maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad og pagdaig. Himuha nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahagturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon, kun buhi kita ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi kun patay iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Busa nganong maghukom ug magtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan, ug ang tanan magdayeg sa Dios. Busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatuo ako nga makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diya sangta sa mga buhi. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsay mo'y akong kalisangan. Ang Ginoo mo'y dalang panan sa akong kinabuhi. Kinsay
sa pamay akong kahadlukan. Nagatuo ako nga makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makausong ako sa kahiligugnaon sa Ginoo ug sa makapalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Gituan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa lay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nagatuo ako makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Alleluia, alleluia. Pagtaikon ang Diyos, alleluia. Pagtaikon ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinun-an, "Di usa ka dato nga may pinayalan, usa ni anak kay gayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karniro ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitao niya ang nawala nga karniro hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay ako nakaplagan ang nawala kong karniro. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit usa ka babay nga may napulo ka tagsa kadako, kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga og manilhig siya sa iyang balay
og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og inig kakaplag niya niini, tawgo niya ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong usa kadako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ka igayon sa balay, nag-ayo ko sa usa ka motor nga guba. Ayo-ayo mo ko motor kanang kamaom sa tagamay ana. Sa ako manghod sa kabisi na mo, nay usa ka washer lingin guma nga perting gamaya nawala. Katong gamay nga washer, importante kay ito sa carburetor sa motor. Di gyud motarong og andar ang motor kung mawala to. Pertig yung gamaya. So kaming duha nangita mi sa kumanghod, tanaw-tanaw mi sa palibot, asa na gyud to dapit. Gikapoy gud mi pangita. Sa kalipay na mo, ani ang kumanghod diingon nga magpalit na lang tag kanang tibuok carburetor o kay basin na aray barato baligya, pero wag mi magpalit, amo gyud gipangita. Og sa among kalipay nakita gyud namo ang gamay kayong guma o perti namong lipaya. Og sa among kalipay nagpalit mig usa ka case nga red horse. Nya sa diyang nahurot namong usa ka case nga red horse, ingon ako manghod, may pag nagpalit na lang tag bag-ong carburetor, mas dako pa man tag dagasto hinuong nakita na to kaysa magpalit na lang ta. Mga isuon, sa sobra namong kalipay, manami kibaw, ang mas dako na dimig nagasto hinuon kaysa wa to makiti. Diya sa to Ebanghelyo, nagisgot diya usa sa mga gisulti ni Jesus, usa ka babae nga nawad-ag usa ka dako. O sa diyang nakita niyang usa ka dako, gibitar niya iyang mga silingan kay naghikay siya, kay nakita niya iyang usa ka dako. Usa ka dako ang nawala, o gambot lang pilay iyang nagasto. Nangibitar siya sa mga silingan nga iyang ipakaon sa iyang kalipay. Makaingon ta nga binuang mani, no? O, nga usa ka dako nawa gasto kag usa ka libo sa tungod sa imong kalipay kay nakita nimong usa ka dako. Pero mga igsoon, ingon ana ang kalipay sa Ginoo, kung ang usa ka tawo nga nakasala nagbag-o og nibalik ngadto kaniya. Kung iyon ana kadako ang kalipay sa Dios nga mohimamat sa usa ka makasasala nga nag-usab og nagbag-o, kita kaha malipay ba kaha ta nga nay usa ka drug addict diha nga nakapatay og bata nga magbag-o? Malipay man tingali ta ba? Pero usahay ato pamangsuwayan o na sa atong tanto sa pagsuway nga nausab na ba sila, nabalik na hinuon sa pagkamakasasala, kay ato amang sukdon. Mga igsuon, hinaot nga sama sa Dios ang atong kalipay kung naatay kaila, silingan o baka igsuon nga nabalik na diha sa pagtuo. Dili unta nato sila suyaan, dili unta nato sila dautan, himoag mga istorya, kundi unsay aton nakita nga bati diya sila kinabuhi, aton lang tang taguon sa atong kasing-kasing og iampo sila nga mulahutay hangtod sa katapusang ginhawa pagdala sa pagtuo. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo mao ang magbalantay nga nakaila sa matag usa kanato sa ngalan gayud
Ipadangat ato karon ang atong mga pagampo ngadto sa Dios, masaligon diha sa iyang personal nga paghigugma alang kanato. Moingon kita, Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga ang simbahan mahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagtagad ug sa dedikadong pag-atiman alang kanila nga sinilikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga sila nga naanod palayo gikan sa dalan sa katarong, makabati sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga ang mga kabatanunan nga nakasulod sa bisyo, sa krimen ug sa mga ginadiling drugas, makakaplag sa ilang tinuod nga kaugalingon ug dignidad ug mopauli balik sa balay sa Dios, pinaagi sa pagpangayog pasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga ang tanan nga na nag-antos o gisulay pinaagig balatian, makaamgo nga gihigugma sila sa Dios, pinaagi sa pag-atiman ug sa atensyon nga atong gihatag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod agi sa kultahan, sa panon ug magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma tubaga kami. Labing malumo nga Amahan, giyahi kami subay sa matarong nga dalan, dungga nga mong mga pagampo og panalangini ang matag usa kanamo diha sa paagi sa labing maayo nimong nahibaluan. Musunod unta kami bisan asa nimo kami dadon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo, dawaton sa Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, along sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ngalang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat pag-usab kanimo amahan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon, amoy ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Ama namong naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong bako, dinhi sa'yo kamayon sa langit, ang kananunan mo sa matag adlaw. Ihatag ka mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inumaluwas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man nagingarian ang gahumog kang imaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
og sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanha kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atoang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dala ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang Ginoo akong magbalantay, wala na'y magmakulang kakanako. Sa lunang sipsipanan, iya kong ginala sa tubig nga malinis. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa kanunay, iya kong ibusog, taliwala sa akong mga kaway. Lubong sa panalangin, sa adlaw nga tanan, magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa kahangturan. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himoa nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo. Ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dala ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.